Sa yes. Kaunang mo diya ha. Wala tong kanan. Lipat kayo oy. Way kwanda payong. Huwag ka na kuha. Kunita na lang. Ay, kung nakakap. Kinsa man tuoy. Kuratan in taon. Wake. Hindi alam mo anong init kaya mabili yung kuko. Di mo madeponing bodong na bodong. Dako yung budo sa mga bata o nahurot good. Pay. Napasok ko si mama. Usag ka na eh. Ha? Hindi na kamay. Hi guys, Rut na dahada. Rutan naman nila ha. Budol payat nila sa mga bata eh. Oo, nanapon. Kapila na juga kada tapong na mo Diyos bonito. Katag bay. Naman tong kuha at katag. Sala ba? Ito na Tikas birthday. Asa? Ay latinile. Murag na nangaligo ba binyo na nila. Sumangil ulit ay ato ba? Kinsa ma'am? Wala ilang nili. Basta nung kuana ka na bang wala gol po. Nangaligo na diha. Huy, Nita. Kinainitan, Jod. Oh, wala po kayo. Ayun na yun. Dili na mo chinilas. Gray, Nita. Grabe pagkainit yung kanuna. Init na sa luto ha. Kuya. Kanang waniwak. Ay, tagyan eh. Huyo pawak. Kunde, ako on. Sila gusto ka pizza yan ka Oo, tinapok yan. Kanon yan. Yung tinapok ko, nakanunan mo pag ako. Jin, kitapok. Ano ko? Ay, Diyos ko. Muna kamay? Hindi, ano ba? Yaw! Ay, di na ko. Da. Urot lagi. Kami ay, kasakaon. Busog na ang tanan. Thank you for watching. Busog na mi.